muna nga among giampingan ang among mga ancestral lumen sa management nga ang dili mawala katong mga herbal nato nga mga para sa mga gamot nga mga tambal sa uban nga mga sakit nga among magamit og kini wala lang namo ginenegosyo kay nay among kultura nga dili pwede namo inegosyo kun dili para among magamit sa komunidad nga panginahanglan. Tsada kayo eh. Grabe ka Grabe. na Okay, may adlaw. So karong adlaw naday ko karon dinhi sa Barangay Samay, Sitio Iba, Balingasag, Misamis Oriental. Tungod kay nakoy nakita dinhi nga usa ka komunidad nga kung atong makita murag naa ni siya sa 100 ka balay nga parehas gid og porma. So atong sutaon kung unsa gid ka kuan nya maminaw punta bahin sa ilahang kultura. So isa nini ang atong maistorya karon si Sir ang dato nga inilag yun, si Dato Kailingan. Let's go. Yon, mayong adlaw sa inyong tanan, ako karon diri sa Samay, Balingasag, Misamis Oriental. Kung gusto na ako ipakita sa inyo nga naay usa ka komunidad diri sa tribong Higaunon nga grabe ka basta ma-amaze ko sa ilang tawag ani ka nindot sa ilang komunidad. Unya dayon gusto po nako sa isayon or ipahibalo sa inyo kung unsa ang ilang kultura sa tribo. Daghan kitag mga pangutana o gusto masayran about ana. So dugtong ana, makauban nato ang inilang nga tao gid dire sa tribo, si Dato Kailingan. Dato, maayong adlaw di kanimo. Maayong adlaw sab sir. O di ba? Si Dato Kailingan gikabutyag nga murag gatusan man siguro ka Pinoyanan or pamilya ang naa dinhi sobra pa gani ang iyang gidumala mo nang dili basta-basta si Dato tungod kay ang tingog or naa sila'y gipatupad about sa ilang komunidad nga dapat sundo nila diri, di ba Dato? Oh, sir. Dato, mangutana ko Dato, unsa siya nga tribo Dato? Higaunon sir, higaunon. Tribong Higaunon. Higaunon. Nakita na ko Dato, grabe ka mga patsada ang mga balay, daghan kaayo. Tinuod ba to Dato nga murag gatusan kapin ang mga tao nga nandito? Oo, sobra sa gatos ang mga tao na din pero ang atong na-accommodate karon aning malay nato nga nag-reflex gyud sa kaniang kuan sa IP nga ginatawag namong IP village. So isa ka gatos ka house na nga balay ug usa sa nakagatos ka pamilya ang nakabenepisyo ni ana sa pagkakaron. So sa ato pa Dato, kinintanan ng mga tao diri kay ang tribo na amang gitay kaugalingon nga murag balaod. Dili ba lisod na inani kadaghan ang mga gidumala Dato? Dili gid siguro para sa amo kung sa tribo dili siya lisod tungod kay ang tribo sukat pa kanya ato wa pagani balaod sa Pilipinas. Aduna na may kagalingon balaod ang tribo nga ginatawag siyang kagalingon pagpadagan sa iyang paggobyerno. So sayon lang kayo siya sundon labi na kung ang mga tao nagkinabuhi pa sa kultura nato sa Higaunon. Kaya ang mga tribo kung di ko masayop, grabe mo sunod man gid sila. Unlike sa amo mga silingan, di kabadlong sa mga silingan. Pero dire, muna nakapangutan na ko ni Dato, kay dili basta-basta ang pagdumala sa inyong ami kadaghan nga pamilya. Unya Dato, gusto lang ako masayran, unsa gid yung tribo Higaunon? Asa ni nagsugikan? Ang tribo nga Higaunon sumala sa kasaysayan sa among mga katigulangan nga napasa sa amo. Gikan gid mi sa higad, gikan mi sa mga bukana, sa baybay sa kadagatan. Pero nahitabo nga pag-abot sa mga langyaw nga mga tao nga dili pareha sa amo kaming tribo nga doon na mi kaugalingong kultura nga lahi sa ilaha unya mura kung imong tan-awon dili nila na-adapt ang among kultura unya kami sa dili pa mi gusto kaayo sa una nga ma-adapt namo ang lain nga kultura. Muna nga ang tawag sa Higaunon sa amo sa una dili mi Higaunon kung asa mi nakapuyo sa mga dagko nga river. Ang tawag sa amo muna kung magsampol tag Tagulwan, dako nga river o magsampol tag Kabulig o magsampol ta sa Balatukan River. So ang pangalan namo is Kabulignon kung dito mi sa Kabulig, kung Balingasag Balatukanon. Kung sa Tagulwan, Tagulwanon. Pero pag abot sa mga nagdaghan na ang tao, nagikan mi sa higad, so nagpasaka mi sa bukid, ginatawag sa binukid nga pinulungan nga nagpagaon. So nakumbine ang pangalan nga gikan sa higad ug nagpagaon. So munang nanganlan mi og usa ka Higaunon. So Higaunon ang tawag sa amoa. So ang Higaunon naa say lahi nga pinulungan og inistoryahan sa uban nga mga tawo nga naa gid mi kaugalingon nga
lingwahe. Nga munang ma-identify mi nga usa mi kay gaonon ug naasad mi kultura, nagtuog gyapon mi sa Ginoo nga mao ang magbabaya. Pero nami mga kultura nga lahi sa uban nga kultura nga ginasunod. Nagisgot man ta og kining kultura. Ang kultura sa tribo higaonon murag napasapasa pabagyapon sa atong mga kabatan-unan karon nga nana manggod ta karon sa social media. Nanay kuan, kumusta na ba ang atong mga kultura or panahilitan kani adto? Ang tribo higaono naa gina sila yung tawag ani ilang kaugalingong mga tambal, ilang kaugalingong mga diba murag na sila yung mga mananambal o yung Sa karon padayon gid mi na gawas lugar nga mahinumduman nato nga sa unang panahon wala ginagila sa atong kagamanan sa gobyerno ang mga kahibalo nga teknolohiya sa mga IP, pero bisan naman sa inana nagpabiling gid ang mga higaonon, so naa pa na sa amo ang ginatawag nga kung maghiskot ang pagpanambal ana among mga leader nga ginatawag nga baylan nga makamao pa gyud sa espiritual nga pagpanambal nga base lugar sa amo pang mga katigulangan gani bisan og discourage na gid mi nga dili na pagpanabang sa among mga kababayenan ug mga anak apan naa pa man mi mga kababayenan ug among mga gitawag nga manguyamo nga spirit pagayod sa pagpanabang katong kasanatian nga bisag wala pa ipa ultrasounds may baw-an niya lalaki ba o babae ang iyang ipanganak ug naibaw-an na niya daan nga kini ang iyang pagpanganak maayo kay gani bisan sa paghilot lang sa suli may baw-an na niya nga kana suli ug kana spirit ang among manguyamo ana ang ginatawag bae manguyamo nga ipaplastar niya nga maayo ang pag-anak sa babae. So mao na nga practices pa sa amo ug ang pag-ila sa mga uban nga mga herbal o kana legal naman na karon kay tungod na sulod siya sa balaod sa IPRALO kanang Republic Act 8371 o Indigenous People Rights Act. Ug muna nga among giampingan ang among mga ancestral domain sa management nga ang dili mawala katong mga herbal nato nga mga para sa mga gamot nga mga tambal sa uban nga mga sakit na among magamit ug kini wala lang namo ginenegosyo kay nay among kultura nga dili pwede namo inegosyo kun dili para among magamit sa komunidad nga panginahanglan. Kada kayo eh. Grabe. Sana Salamat all. gid kayo sa tanan sa panahon Grabe. ug sa kinibitang mga knowledge iyang gipaambit kanato, di ba? Tan-aw nato ang ilang mga katigulangan kani adto gikabutyag nga bisan pag walay doktor pero baskog ang ilang lawas ligon na sila mga tambal nga makuha lang sa lasan ug sila ra pod ang tribo ang nasayod ana ug unta mapanunod sa sunod pa nga mga henerasyon. Dato, salamat kayo dato. Salamat sa guys. Salamat.